ko ni Ate Ana padulong Australia. Dito na ko nakita ang guong mga tinuod niya. Akong bana nga buotan, akong kauban sa tanan na anak ko'y trabaho. Kinabuhi na himong hayahay na, pero wala ko kalimot sa akong kagahapon. Kay kabalo ko unsay walay kaon. Ang first pay rise na ko gihatag sa uban. Kay kabalo ko sa sakit sa walay wala gyud tanan. Team Kugihan, Angie Busti Lucleri. Pagtabang sa uban, mao'y tinuod nga bahandi sa kalibutan. Sa gugma o pagtuo padayon ang misyon. Paghatag o paglaong, mao'y akong tumong. Di ko